So what's up guys? Ati G bagbagada nga kwa mga lodi cakes bunubon. Sa ati G bunubon. Tano imulam datoy iraup mo agkwa agbunga. So ati bagada nga pagay. At ati ka pagay gayam. Bagada irik kun adano ka. Nugapit da. At ati taltal mi guys. Yun yung mga kakadwa namin, yung mga tinandanan nila. Resi tayo kat kasing pot. Ate nay. Kuda tayo ni Budoy. Nagagat ata guys. Kuda mi nga agraraap. Nalpas mi may isa nga sinilungay. Di may isa nga sinilunga ko nada guys. Di may isa kastanay. Ta. May isa kasta sinilong ko nada. Dati kami gayang Betty guys. Kumon. Ay, Betty. Wine. Betty ni Babiskaya. Tinay. Tinga banda. Yan. Tayo mo guys. Tapay na kariton nga kunada tilo kanaw. So ano pantay di ba ay di na pantay pon guys. Pantay bagkat tikas na bunubon. Kita kisilatan mga lodi cake sa pantay pay di na. Tas tayo di tayo vlogan guys. Manung takita man tinamaya titaltalon. Galing ni Budoy na iag ka. Dito tayo magrurugi guys. Suruan kayo tiag ko guys sa graap. Stiti graap na guys. Guys, tedraw mga kailian nga provincianos. So guys, suruan kayo ti agraw. Tedraw ti guys. Stay. Basta ti pagigamaw guys, paksay. Tugkal. Ba ngatakap. Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sa ati tulado jo uri tinggal na ubing pelangay ko muna titrabaho titalon guys. Ja tinggal na ja titalon may. Itapo. Kailian. Shout out sa mga magsasaka diyan. Yan yung taltalon may. Taltalo kami lang grab guys na Sabay nagbunto kak. Guys, mga lateti bunubon mga
Siyempre tapos basta. Pagpagod na itong basta, ano maya. Shy. Nagtititip ka ng TV so kaul. Sanay. Kutag-tulungan ka sanay. Teman. Sanay. Ano maya. Oh. Basta. Tignan. Sino na mas nagod tayo? Basta na eh. Guys, basta na eh. Basta na eh. Silang. Ano yung laro na eh. Bigla to lang sa na eh. Hindi naman. Hindi mayat. Dati grab guys. Mas mo no. Wow. Tara. Nay. Sanay ko yan nay. So, binigay mo manuti takap mo guys. Nakita yun guys no sa nuti grab. Noon dati kasta na eh. Sa awan guys. Rumor yung kanya, yung ugat-ugat niya. Bilo-bilo. Okay. Yan o guys o. O yung rap tipo do yung nagbawara na. Nandiyo na yan. Serete grab guys o. Ori nagbuntog ka. No matter mo guys. Sasarag na eh. Nakalagmat na eh. Salagbit dito ka lang kung silang. Hindi na kasi lang. No. Gini ako ba? Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Manungan ta kitaan man, kinapintas ti kabakiran, nga istorya ti kaadwan. Ay ading ibagagan ka, nagadut nagbaliwan na, ti aglawlaw idi kan itata. Ayan dagiti tuwatu aglak. So yun guys, yun yung patwa ko. Si Budoy. Andoon. Saan na yun? Yun o. Yun. O, nag-hi siya doon. Wala, hindi ma-zoom guys. So yun, nalpas na yun. Nag-angin-anginin din, nagpigil sa tutoy. Pagkitak ti... guys, nalpas may. Yung pagkitak tatay nga, nga muna. Mga lotoy. Malotoy, inulotoy. So yun, mga kailian, no? Mga kapare. Dito na tayo, natatapos na tayo sa kwan, sa nagpagrarapan natin. Nagsakit isagsaka guys. Talaga ano sila mga kakapsat. Tanod. Dapat nagagat ka nga. Kwa ni. Nagkaglis. So yun yan, oh, ipapakita ko sa inyo guys. Di kwa, nalpas mi. Kita nyo. Jai, tingga na jai kayo. Ajay. Ajay. Ajay nga kayo guys, ajay. Hindi pa ka. Tingga na jay, tinirapan may. Palain mo na yung ganon, boy. Yes, boss. Oh. Amo na tipos na guys. Saan ka magna? Dito na tayo magna. Oh. Sinong ay bun, nakalagay ni tatay ko guys. So yun mga lods, yan na. Yan. Tara na guys, oh, nagpiksa ti pulpo iti angin na.
Then guys, kahit down. Nalpas na yun nagalis ang dalan. Mga lodi cakes. So yun guys. At ay kudwa ko na ipawid kami. Dato'y nga taltalon ket nirauban me. Tano adati makan me. Nagbigat nga at raon titing nga kapututan. Supay nagpap at atandan. Nagbudot di tatay jay danong makasinit di saka ngiman anusan tayo gayem di agdal-talon kanut turut tarat tarat dito'y naglawang at dal-talon niraban mi daytoy ka inan anusan mi rapan tatno dalang di makan agawid kamin tanalpasin ikan min tulatan ti pang bisukol tatno matay ngijay piste nga bisukol tutut kamasen Magaling kang kupal ka. so yun nag-shoutout tayo mga kaparing shoutout ko ni Zarina Kakayan, May Flor Kakayan, GM Quixote. Subscribe kayo naman natin ka at YouTube channel natin guys. At ating YouTube channel na. Shoutout kay Jemalyn Nuraton, Justin Caudi, Orlando Quezon, Jenilyn de la Cruz Imukling, Wilson Esteban, Havana Jamco, Wenang Caralitio Salinas, Ashley Navarro, George Aquino, CJ Almeron, AJ Aquino. Shoutout matin kanya natin ating page na guys. I-follow yung ating page na ato Mr. Ernest EB ate guys. Yan. So yun, nag-end tayo di kon guys. Shoutout lagi di nagpa-shoutout kan di solid supporters ko dita. Diyaman nag-iti support tayo sa pila ko makatagtuloy ating panagtag ko kanya yung ti ragsak na happiness. So yun, gayem nga kay Lian. End tayo guys. Agyaman nag-iti support tayo. So yun, sa susunod na naman na video guys. So yun, kita-kits ulit mga lodi cakes.